Gipaspasan karon sa Talisay City Local Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagpalit og personal protective equipment kon PPE nga ila magamit sa coronavirus disease. Si Chelo Valiana sa report. Itandi sa ubang lokal nga kagamhanan nga mag-realign og budget aron makapalit og personal protective equipment sa dakbayan sa Talisay na lakip na kini sa tinuig nga gahin sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office. Gipasabot ni Alvin Santillana, hepe sa LDRRMO, wa na manginahanglan og bidding tungod kay wa man mula pa sa 800,000 pesos ang ilang gahin-alang sa PPE. Because ang mga LGUs nila nag-realign sa ilang funds nga instead of gamiton sa purpose nila for katong ilang disaster risk reduction management, gigamit na ron anin sa INCOV, in which case dili pa unta na siya mawang mahitabo. Usa ka gatos ka personal protective equipment ang ilang paliton. Hatagan nila ang City Health Office aron magamit nila samtang magsusi sa kahimtang sa panglawas sa mga person under monitoring nga ilang gibantayan karon. Adunay alang sa mga disaster staff apan mag-agad sila sa kamanduan ni Dr. Lino Alanzados, Talisay City Health Officer, kun moabag sa pagmonitor sa mga PUM. Kanang 100 maybe magkaduha mi gamit, and then silang Doklino magkailangan na ato ang City Health, and maybe some other sa barangay. Samtang gimanduan usab ni Mayor Samsam Gulya si Santillana nga mamalit og mga hand sanitizer aron ibutang sa nagkalailaing buhatan sa dakbayan. Uban ni Renanti Quinones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.